Mga kapaglaom, kusog ba ang imong internet connection? Nakakonect ra ba ka sa imong mga calls and meetings? And how about ang connection nimo sa Ginoo? Kapaglaom, kusog ba ang connection sa Ginoo? Let us see together mga kapaglaom din sa Let's Pray Pilipinas, live in Cebu! Sa kamalipayon nga adlaw kanatong tanan mga kapaglaom mugamo kamong gi-welcome dinhi sa atong programa Let's Pray Pilipinas and we praise the Lord for giving us another beautiful day and waking us up to be here once again of course with you mga kapaglaom. Good morning kapaglaom Kevin. Yes, good morning kapaglaom Giselle and mga kapaglaom. Here in Let's Pray Pilipinas, you don't have to pray alone. So before nato sugdan ang ato ang panag-istrahar o panag-ampuay, ato ang usang hangyoon ang ato ang buhi nga Dios nga makiguban ka nato kauban ni kapaglaom Giselle. Mag-ampo kita mga kapaglaom, our loving and faithful God in heaven, our most gracious Lord, our constant benefactor of all. Dear Father, we come before you once again today. We are pleading for your mercy and grace. Lord, life itself is a blessing to us and we are so grateful for giving us this life. Indeed, dear Father, we are much grateful for waking us up this morning with hope and with courage in our hearts, believing that you are always in our side. Lord, we are bringing our prayers and petitions this morning and to your care, because we know that you are answering, that you will answer our prayers today. Dear Lord, let your Holy Spirit dwell in our midst and help us to understand your will in our lives. Thank you, Lord, for answering our prayers. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much, Kapaglaom Giselle, for that prayer. Praise God. And mga Kapaglaom, live kita karon sa ito ang mga television, GSAT Channel 37, and also sa ito ang Facebook. If you happen to be in the Facebook already, mga Kapaglaom, please don't forget to share the link to your family and friends. Aron usab sila, ato ang ma-appeal sa ato ang programa, ilabi na sa atong pag-ampo. And also mga Kapaglaom, ako mong gi-remind o gi-encourage na you can now start sending your prayer request through the numbers nga inyong makita ubos sa inyong mga screens. And please ibutang inyong angalan, ang inyong ipaampo o concern, and if confidential, kinibutang ilang o word nga confidential. That's right, Kapaglaom Kevin. And mga Kapaglaom, gani amo kamong ginauhag dili na sa paglantaw sa atong matag adlaw nga programa. Doon na po tayo mga programa sa weekends mga Kapaglaom, just like Saturdays 7:30 to 8:30 a.m. Luna punta sa matag Domingo, that's 6 to 7 a.m. mga Kapaglaom, among ginapaningkamutan, ginatinguha ginamo nga makater ang tanan ninyo mga prayer requests mga Kapaglaom. Gani duna tayo nagkanalain yung mga prayer partners around the globe Kapaglaom Kevin nga nagkuptanay silang mga kamot mga Kapaglaom, dili lang physical apan makita nato nga naagyod ang panaghiusa sa pag-ampo mga Kapaglaom. Now, speaking of prayers, we will now proceed sa atong first batch of a prayer request. Ani ay ipadala ang atong sender 8856 mga Kapaglaom na hinaot siya sa usa ka relasyon ni Venus o Aldrin nga unta ma okay na sila magmalampuson ilahang relasyon mga Kapaglaom. 9492 prayer request pod sa iyang anak nga gikan sa Canada, please pray tungod na sa TB tests as requirement niya sa iyang pagpanarbaho. Pray nga unta mag negative lang ang resulta ni ini. 6493 mga Kapaglaom, prayers for complete healing of Romel Candia, na diagnose siya mga Kapaglaom, dunay problema ang iyang lang ug ato kanang i-pray. 9919 prayers para sa iyang friend
who will have hysteroscopy, mga kapaglaom, ma-remove ang mga lain-lain, yung fibroids, iyaha nga panglawas, o polyps, then mag-undergo na din siya og biopsy. So ato ning i-pray mga kapaglaom kung unsa man ang kiyang kahimtang karon. Napod si Elvi Matas, please pray for me nga mawala ang iyahang ginabati sa ihapod nga acidity ug napod sa hilanat. Mga kapaglaom, atong i-apil ang amiga nga nagsakit pod iyahang likod. 3972 makapaglaom, please pray for my husband Edward Daligdig for fast recovery. Cecil David makapaglaom, nagpadala pod sa iyang prayer request. Alang kaniya, doon na siya ginabati pod karon yung mga balatian. Kanunay nato ning ginapray ang iyaha pod yung kahimtang kabahin sa iyang health condition makapaglaom. So ato ng padayunon sa pag-ampo ni apod si 1474, please pray sa kuang kaayuhan tungod kay 3 days na siya nakasinati o kalabad sa iyahang ulo. Mga kapaglaom, we will bring that all to Jesus this time. Let us ask kapaglaom Kevin to pray with us. Yes, mga kapaglaom, ato ang idugo itong mga ulo alang sa pag-ampo. Among mahigugmaon o dalaygon nga Dios na akas sa imong trono sa katasaan sa mga langit, among gipasalamatan kini nga higayon aron kami makaduol diha kanimo, magadala sa mga paghangyo. Kay nasayod kami Amahan, nga ikaw ang labaw nga makagagahom nga magatubag sa mga pag-ampo ngayon sa mga kabubuton. O Dios, pasayloa kami sa mga kalapasan nga nabuhat diha kanimo. Labi na Amahan, kuhaa ang mga pamatasan nga wala na hiuyon sa imong kabubuton. O Dios, kabalaan ang mga idangop diha kanimo. Ang among kapaglaom, Venus and Aldrin, ikaw na sayod Amahan sa ilaang sitwasyon karon. Sa ilaang relasyon nga duha, o Dios, hinaut ikaw magpatunga kanila. Ikaw magpahiuli kanila kung unsa man ang mga naputol nga mga koneksyon, o Dios. O ginaot nga sila magadayeg kanimo tungod ikaw man ang Dios sa gugma. O Dios, nga balaan among dangop diha kanimo. Mong kapaglaom nga ang iyang anak magbaton og TB test alang sa iya nga trabaho. Hinaut o Dios nga maghimong negatibo ang result niini, mahimong okay ang tanan aron nga mahimong makapadayon siya sa iyang pagpanarbaho, Dios. Usab Amahan, among ihangyo diha kanimo, ikaw magapanalangin kang Rumel nga hatagan nimo sa complete healing labi na sa iya ang lung cancer, o Dios. Hinaot imong ligunon ang iyang pagtuo diha kanimo. Hinaot nga iyang masinati Amahan ang kaayuhan nga imong igahatag nato kaniya. O Dios, nga balaan amo sa idangop diha kanimo ang among kapaglaom nga nagapaampo sa iya ang higala tungod kay magbaton kini og hysteroscopy, o Dios, aron nga makuha ang mga polyps ug kinahanglan kini nga ipabiopsy. Hinaot, o Dios, nga mamahimong okay ang tanan. Hinaut Amahan nga imong ihatag kaniya ang kaligon ug kabaskog sa panglawas. O Dios, nga balaan ikaw magapanlangin usab kang kapaglaom Elvin aduna sa hilanat kauban siyang amiga. Hinaut pud sa imo sa lang pakayuhon sa mga balatian. O Dios, nga balaan among idangop usab diha kanimo si kapaglaom Edward nga makabaton siya og recovery. Hinaut, o Dios, nga ikaw magahatag balik kaligon siyang panglawas ug labaw sa tanan. Kaligon siyang pagsalig diha kanimo. O Dios, nga balaan ang magidangop diha kanimo kapaglaom Cecil sa iyang health condition karon. Hinaut, o Dios, ikaw magapanlain kaniya. Ilabi na, o Dios, sa panahon nga atakihon sa iyang balatian. Hinaut, yes, ikaw Amahan magapakaayo kaniya. Among idangop diha kanimo, o Dios, kapaglaom 1474 nga nakasinati siya karon kalabad siyang ulo. Hinaut, o Dios, ikaw magahatag kaayuhan kaniya. Hinaut Amahan, imong nga kuhaon ang iyang balatian ug nga mabalik kaniya ang hingpit nga maayo ug himsog nga panglawas. O Dios, nga balaan amo lamang itugyan ang tanan diha kanimo. Inside kami nga ikaw magatubag sa mga pag-ampo uyon sa mga kabubuton kay kini tanan masalig itugyan sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen. Amen. Thank you for that prayer kapaglaom Kevin, and
Mga kapaglam, thank you so much for joining us in prayer later at ang pag-ampuan ng second round of prayer requests. But right now, mga kapaglam, let us discuss this very wonderful topic. Alang ka na ko, alang ka na mo, alang ka ninyo din ha ang naglantaw sa atong programa. We will be dealing about building our cell site. Ang atong quote of the day, giingon din ha, those who will devote some time every day to meditation and prayer and to the study of the scriptures will be connected with heaven and will have a saving, transforming influence upon those around them. That's the book Prayer, mga kapaglaom. So, nindot kaayo kapaglaom, Kevin. Gisgutan, manggudin haanga every day. Kung ato lang ginadibaw, ang atong kaugalingon, kanunay na itong gina-practice, ang reading sa Bible, labi na yun ubanan o prayer, meditation, nindot kaayo mga kapaglaom, atong koneksyon, labaw sa tanan din ha sa atong Ginoo. Yes, mga kapaglaom, and also, kinahanglan jud kay nato ninga connection kapaglaom Giselle. Yes. Tungod kay kinahanglan man kita nga makig-istorya sa ato ang Ginoo. That's right. And actually mga kapaglaom, a few days ago ang Globe nakig-partner sa DepEd diri sa Cebu nga mag-build sila og cell sites among this 26 schools in Cebu kapaglaom Giselle para adunay nindot nga connection ang pagtuon sa mga kabataan, ang pagkikunik sa kabataan ngadto sila mga teachers. And also mga kapaglaom, this is very relevant sa ato ang pag-isgutan karon because we really need to connect with our God mga kapaglaom. And this connection, we need to develop this. No, dili lang ni kay usa lang ni kay gayon mga kapaglaom, dili lang ni kay dapat og naatay bilin nga panahon ay ha na ta makikunect sa atong Ginoo, but this must be our priority. First priority mga kapaglaom. So, to discuss further mga kapaglaom, ato ang pagtun-an ang usa ka chapter sa book nga Prayer, chapter 18 mga kapaglaom. Yes. Kay nagahisgot da og unsa ka importante ang personal devotion. Mm-hmm. So, personal devotion nagalangkob kini og pag-ampo, pagtuon sa balaang kasulatan og pag-meditate. So kaning meditation kapag lang din usahay ma neglect nato. Yes. Nakaampo ta, nakabasa ta sa balang kasulatan. Upon we need to meditate this according to the Psalmist David that he meditates upon the word of the Lord day and night. No, so dapat day ato gini nga pag isulod sa tong una-una ug atong pagahuna-una on pirme labaw sa tanan atong i-reflect sa atong kinabuhi. Sa asa man nga pamaagi nga ang saad sa Ginoo na himong tinuod sa akong kinabuhi. Og usahay po ato mga tanatong kagalingon sa unsa nga pamaagi nga nabag-o ang akong kinabuhi tungod sa pulong sa Dios. So kinahanglan kita mag-meditate mga kapaglaom. Yes, that's right. Kapaglaom Kevin, manggani mga kapaglaom when we start our day, nga dili nato masugdan sa pag-ampo, pag-meditate din ha sa Ginoo. For me kapaglaom Kevin, ma-feel na ko nga nagi something kulang sa akong adlaw, mga kapaglaom, dili ko kaampo kung maglakaw ko, dili ko confident kung mulakaw, mga kapaglaom. Well, that's for me. I don't know, mga kapaglaom, sa inyo hapon nga experience din haa, pero gisgutan din hiya, gini-encourage kita nga ang kining personal devotion yun kapaglaom, Kevin, kaya bang sometimes sa itong kinabuhi nga na malandong tas, kamaayo sa Ginoo, giyon sa taniya pag-uban, taliwala sa mga kalisod, kapait sa kinabuhi, wala gid taniya gipasagdan mga kapaglaom. Gani ingon din ha, educate your mind to love the Bible. I believe na atay daghan or mga pipila ka mga Biblia sa atong balay. Ang ubang Biblia kapaglaom Kevin na ana sa cellphone. So pila nalay pag-scroll ana mga kapaglaom. Gani ang uban nga mga self Bible app nagapop up na every day to pause for a moment and pray. No, usahay atuan na lang yung choice kapag laom Kevin nga busy kay ko. Later na lang yang later hantud mawala na gyud di na gyud mo mabuhat. Yes, I love the term nga atuan na lang choice. Because in this chapter it reminds us to educate ourselves. Yes. Meaning, atong yung tudluan, atong i-exercise, atong kaugalingon permi, nga mahigugmata sa pagbasa, sa pag-ampo, and sa pag-meditate. Especially, that's mga kapaglaom, right. Kining time nga ang atong kaugalingon, makig-commune sa Ginoo. This should be our
most wonderful moment and experience atong kinabuhi sa dinhang makikistorya ta sa atong buhi nga Dios. Because God reminded us that Christ is the vine. Yes. And we are the branches. Amen. So we cannot do anything kung dili ta makakonect sa atong buhi nga Dios. Right. And number two point kapag laom Giselle is that kanusa man ug asa man ang maayong higayon nga kita magabaton sa atong personal devotion or magsugod sa atong personal devotion. Yes. So ang kini nga chapter nagisgot that we need to cultivate the habit of talking with the Savior when we are alone, when we are walking, and when we are busy with our daily labor. In short, kapag laom Giselle, every breath of our soul must be a prayer to God. That's so right. Sa kada higayon dapat gyud nga naata sa pagkikonect sa Ginoo. So, let us open our hearts to the leading of the Holy Spirit. Mo nagingon sa Biblia that we should pray without ceasing. Mm-hmm. Meaning, it doesn't mean nga magpiyong tas tong mata always, but it means that our heart is always open for the guidance and connection sa ato ang buhi nga Dios. That's right. Kapag laom Kevin, hindi ta magpaabot makapag laom nga atong bakantihan or mabakanti ta sa ato ang grabe ka-hectic na schedules tibok adlaw makapag laom, but we will purposefully gyud nga buhaton ang pag-meditate, ang pag-prayer mga kapaglaom tungod kay mo lang na ang pamaagi nga maka-connect kita din haa sa Ginoo ug kita pod maka o ang Ginoo pod maka-connect din sa tua pinaagi sa pagbasa nato sa Biblia mga kapaglaom gani maningkamot man gani tag connect sa atong mga friends nga dugay na kay nato wala na sinat e wala ka naka wala nato na connect makapaglaom atong mga mahal sa kinabuhi no mag usahay maglagot pata sa signal mga kapaglaom kay mo na dunay challenges sa ato ang pag-connect matag usa apan hinumdumi makapaglaom ang Ginoo di na kailangan og load dili na siya kailangan og mga signal mga wifi din haa apan open ang langit makapaglaom open ang Ginoo 24/7 walay hassle. You just come to Him just as you are. Yes, and lastly, mga kapaglaom, unsa may mahitabo kung atong ineglect ng personal devotion. Yes. Actually, mga kapaglaom, the first neglect of prayer and Bible study makes easier, mga kapaglaom, for the second neglect. Yes. The first resistance to the Spirit's pleading prepares the way for the second resistance. Thus, the heart is hardened and the conscience seared. Mga kapaglaom, ang una nga pagbalibad, ang una nga pag-neglect sa pagbasa sa pulong sa Dios o ang pag-ampo, nag-prepara lang nato sa ikaduha nga pag-neglect. Mm-hmm. Magsugod ra sa ginagmay nga pag-neglect, apan magpadayo na kini, uwa na takabantay nga sa kadugayan, nakalimot na gyud ta o di na gyud ganahan mo ampo or mo basa. So let us always remember mga kapaglaom, let's stay connected with the Lord and let us always read His words and pray to Him. Yes, that's a wonderful reminder alang kanatong tanan karong adlaw makapaglaom hinaot kung wala pa ning nato nasugdan sa atong kinabuhi. I think this is the right time to start the personal devotion to the Lord. Now let us proceed sa atong second round of prayer request mga kapaglaom ni Atay Prayer Center 5621. Please pray for my daughter SJ Dakula mga kapaglaom for her recovery. Gikan sa iyahang vehicular accident and may all the test result will be okay mga kapaglaom. 2416, isama niyo po sa prayer ilahang tibuok panimalay nga dunay pagpasayloay adunay kalinaw ilahang malampusan ang tanang mga problema sa sulod sa panimalay mga kapaglaom. 1262, please pray for Mila Kalayko nga naakaroon sa ospital makapaglaom alang sa ihang complete healing with God's mercy and grace. 9049 makapaglaom my brother Iliel Jabe Tagod nag-pass away makapaglaom ang kasubo kini nga balita no gikan dinhi sa Let's Pray Pilipinas ang among pagpaabot sa tanang mga pamilya nga nawad-an og mahal sa kinabuhi. So atong i-appeal sa pag-ampo karon kapag laom Kevin ang Acuña og Tagod Family Specialist ilahang parents alang sa comfort and healing makapaglaom. 4902, please pray for me and all the students for God's wisdom in their in our study. May God give us strength and courage. That's so important makapaglaom to always involve the Lord not just to work but
in our study. 3238, patabang ko pag-ampo, nga unta, maayo lang ang ako ang panlawas. Doon ay inyong ipadala. Gikan din hiya sa atong Facebook Live kapag laam Kevin gusto na ko sugdan. Gikan din hiya kang kapag laam Elsie. Mm-hmm. Nga unta, tagaan siya ligon nga kasing-kasing para sa meditation or mediation. I'm sorry no, sa court karon May 17, makapaglaom para sa husisya nga isalang sa ilahang nga brother, makapaglaom doon na siya ginahisgot kay pangalan o hinaot magbalampuson kini makapaglaom unsa man ilang handom nga resulta ni ini. Madeline Lulu, makapaglaom, please include me in your prayers para sa ilahang swab test karong adlaw gyud ni nga unta mag negative ang ilahang mga results, ilahang tanan ug makauli na sila sa ilahang matag pamilya. Ni apod si Linda Bana, makapaglaom, praying for all of us for good health and protection from the virus with our respective families as well. May CMC, please i-appeal sa pag-ampo ang total recovery ug mawala na ang iyahang ginahambing ubo, makapaglaom. Si Joyce Silvano, doon na po'y prayer request. Please pray for me for complete healing gikan sa flu and cough. And also for kapaglaom Bibi Chris, iyahang sister kapaglaom Kevin, for complete healing as well. Ana si Linda Bana or Erlinda, I'm sorry, Erlinda Villafuerte, please pray for my whole family for good health protection from any illnesses. Makapaglaom Joy Silvano, praise report from Sister Veselisa. Makapaglaom, she's getting better right now from being in critical condition. To God be the glory, makapaglaom. Salamat sa inyong pagpaabot sa praise reports sa atong usa kapaglaom. Napon si Care Ray, please pray for me kay ginahilanat siya, makapaglaom. Salamat kaayo sa inyong pagpadala, sa inyong mga prayer requests, and I believe ang inyong pagtuo na asa Ginoo karon subo sa ato ng dalon sa pag-ampo kapaglaom Kevin. Yes, mga kapaglaom, so sa makausap ito ko itong maulo alang sa pag-ampo. Among dalaygon o mahigumaon nga Dios, ikaw ang tagiya sa mga kinabuhi, ikaw nasayod sa among mga panginahanglan sa matag adlaw, ikaw nasayod sa mga balatian nga ginahambing karon sa mga kaanakan, ikaw nasayod o Dios sa mga gikinahanglan nga paggiya o gikinahanglan nga kaalam o Dios. Amahan nga balaan, kami nagadangop kanimo tungod na sayod kami o nagasalig kami nga ikaw ang makatubag sa mga pag-ampo o ikaw ang maghahatag amahan o kalig-on sa ang pagtuo diha kanimo. O Dios nga balaan among idangop diha kanimo kapag laom SJ Dakula, also kapag laom Mela, among kapag laom nga na ay mga balatian silang mga panglawas, O Diyos. Kapaglaom May, kapaglaom Joy, and Bibi Chris. O Diyos, nga balaan, ikaw nasayod silang mga kondisyon. Ikaw nasayod silang mga balatian. O ikaw, Diyos, nasayod kung unsaon pag-ayo kanila. Hinaot imo silang bisitahon tagsa-tagsa kanila. Hinaot, O Diyos, nga imo silang paghihikapon sa imong mga balaang mga kamot, O Diyos, nga maghatag o comfort nga to kanila. Labaw sa tanan hingpit nga kaayuhan. O Dios nga balaan namo sa idangop diha kanimo. Among kapaglaom nga adunay mga sitwasyon silang pamilya, O Dios, nga moy nagahatag og mga kalisod kanila. Ilabi na silang pakigrelasyon silang nga pamilya. Hinaot, O Dios, ikaw magapanalangin niini nga mga pamilya, amahan. Hinaot mahiuli na ang mga maayong pagtinagdanay. Hinaot magpatigbabaw ang paghinigog maaya o pagsinabtanay o labaw sa tanan. Hinaot nga ikaw ang mahimong sentro sa maong pamilya. O Diyos nga balaan, kung unsaman ang mga dili pagkasinabot ilang naagian. Hinaot, O Diyos, ikaw maghatag kanila o katinawan sa ilang mga pangutana. Maghatag kanila sa labutan amahan o pagpasaylo ang ilaang mabati silang kasing-kasing. O Diyos nga balaan amo sa idangop diha kanimo. Ang among kapaglaom ako niya og tagod family. Ikaw, O Diyos, nasayod sa ilaang mga kaguol karon tungod sa pagpanaw sa ilang mahal sa kinabuhi. O Diyos nga balaan, hinaot imo silang i-comfort sa imong balaang espiritu. Hinaot, O Diyos, nga ang matag-usa kanila
magtinabangay sa pagdinasigay o Dios nga ang ilaang kaguol karon amahan lumalabay lamang kay ikaw nagasaad nga sa imong pagbalik ang tanan mga nangamatay dinha kanimo imong pagabanhaon paguna og nianang higayon na amahan magkinitanay na usab ang mga pamilya ang mga mahal sa kinabuhi ug labaw sa tanan makiguban kanimo sa imong balay ug sa imo ang aging harian o Dios. Amahan nga balaan among sang idangop diha kanimo ang mga nga estudyante sa ilang mga pagtuon o pag-eskwela hinato Dios ikaw makiguban kanila maghatag kanila pinasahi nga kaalam maghatag silang panginahanglan sa matag adlaw ug maghatag kaligon sa ilang mga panglawas o Dios nga balaan hinaot nga imo silang tabangan sa ilang mga challenges sa matag adlaw imo silang tabangan amahan nga ila ang malampos ang ilang pag-eskwela ug ilang magamit ang ilang mga kurso amahan alang sa pagdayeg sa imong balaang halan. O Dios nga balaan amo sang idangop diha kanimo kapag laom LC nga nagapangita sila og hustisya alang sa iyang kapamilya o Dios hinaot nga ikaw makag tabang kanila makiguban kanila nga magmalampuson amahan ang ilang katuyuan. Og hinaot o Dios nga imong ihatag kanunay kanila ang ligon nga pagsalig diha kanimo. Palangin niyo sa amahan ang among kapag laom Madeline og sa iyang tibuok pamilya nga karon mag baton sila og swab test ug hinaot nga mahimong magnegatibo kini nga mga swab o Dios ug hinaot nga makabalik na pud sab sila sa ilang nga panimalay o Dios nga balaan among idangop diha kanimo kapag laom Linda kapag laom Erlinda alang sa good health ug sa matag usa ka namo ug sa mga pamilya hinaot imo kaming protektahan sa mga nagkalain-lain nga mabalatian ug mga peligro sa kinabuhi. O ginaot imong ihatag kanamo kanunay ang kaligon sa among panglawas nga among gikinahanglan. O Dios nga balaan amo sang idangop diha kanimo. Ang pagpasalamat ni kapag laom care nga kapag laom si Lisa nga na ulian na sa balatian ang ilang gipaampo o Dios. Daghang salamat amahan nga ikaw gayud nakig uban kanamo og nagatubag sa among pagampo. Og o Dios among idangop diha kanimo kapag laom care sa iyang hilanat. Kung si kapag laom tuto amahan ang akong manghod ginaot mahimong okay ang iyaang mga lab test o ginaot nga maokay lang ang iyaang panglawas. O Dios nga wala among idangop ang tanan diha kanimo og nagasali kami nga ikaw magatubag sa pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. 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 Thank you so much for that prayer kapag laom Kevin, and thank you so much for joining us in prayer as well mga kapag laom. Duno tay mga ubay-ubay nga mga kapag laom dinhi kapag laom Kevin, naglantaw ka nato by Facebook Live and we are so grateful sa inyo hanga presensya mga kapag laom. Gani duna tay mga kapag laom nga nag-comment pod mahitungod sa atong discussion mga kapag laom. Ato lamang hinumduman that the experience of the disciples in the Garden of Gethsemane contains a lesson for the Lord's people today. They did not realize the necessity of watchfulness and earnest prayer in order to withstand temptation. And mga kapaglaw, many today are fast asleep, as were the disciples. Let us often read and give careful study to those portions of God's Word that points out to the dangers that will strengthen God's people. Let us study the Scriptures. Let us commit text after text to memory and acquire a knowledge of what the Lord has said. And with humble hearts and in faith, seek the Lord for wisdom to find out His way and for strength to walk in it. That's right. Again, mga kapaglaom, thank you so much for joining us today. And we hope that you will join us again tomorrow. Dinha sa Manila, mga kapaglaom, gani sama sa kong giingon kaganina that let us educate our mind to love the Bible, to love prayer, and to love the hour of meditation, and above all, the hour when the soul communes with the Lord. This is Kapag Laom Giselle of Hope Channel Cebu, reminding everybody that God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. And each day, mga Kapag Laom, precious golden moments should be consecrated to prayer and the study of the Scriptures. This has been your Kapag Laom Kevin of Hope Channel Cebu, encouraging us that let us not weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Kami ang inyong kaabag sa pag-ampo dinhi lang sa Let's Pray Pilipinas! Where you don't have to pray alone!